Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Naanata sa ikanapulog lima nga Domingo sulod sa tuig sa atong simbahan ug sa makausapa gipahinumduman ta unsao nato pagbuntog ang yawa, pagbuntog ang mga sala o paghatag o kaluwasan sa katawhan, pinaagi sa panigingnan o diha ni Kristo. Busay ampo nato nga ang atong mga leaders sa mga nasod, labi na din sa atong nasod, magsunod gyud unta sa pamaagi ni Kristo o sa mga apostoles o sa mga santos, aron makabot ang kahusay, kalinaw o tinuod nga kalambuan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga siging tabang nato dinhi, pinaagi sa pagpamalit ani ato mga slots aron makumpleto ang ato mga proyekto, hatagan unta sa Ginoo og panalipod og tinuod nga kaluwasan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako o yamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Dios, ang kahayag sa imong kamatuuran nagatultol kanamo nganha kang Kristo, himua nga ang mga nagasunod kaniya magsalikway sa tanan nga supak sa ebanghelyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Amos. Ug siya Masiyas miingon kang Amos, igo na propeta, balik ngadto sa yuta sa Huda, ug panginabuhi didto pinaagi sa imong pagpanagna. Ayaw na panagna dinhi sa Bitil, kay mao kini ang dapit, diin mo simba ang hari ug ania dinhi ang nasudnong templo. Si Amos mitubag, dili ako mao ang matang sa propeta nga managna aron suhulan. Magbalantay ako sa mga hayop ug tig-atiman sa mga kahoyng igera. Apan gikuha ako sa Ginoo gikan sa akong pagkamagbalantay sa karnero, o gisugo ako pagsulti ngadto sa iyang katawhan, ang Israel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo. Ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo. Ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Pamation ko ang gisangyaw sa Dios. Sa Ginoo, kay nagasangyaw siya sa kalinaw ngadto sa iyang katawhan. Hadul gayud ang iyang kaluwasan alang kanila nga madlokon kaniya. Ang himaya nagapuyo sa atong yuta. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo. Ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Ang kaluoy ug ang kamatuoran maghatagbo. Ang katarong ug kalinaw maghagkanay. Ang kamatuoran mo gitid gikan sa yuta. Ug ang katarong mo dungaw gikan sa langit. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo. Ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Ang Ginoo mohatag sa iyang mga kaayuhan. Ug ang atong yuta mohatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan. Ug ang kaluwasan diha sa iyang pag-aagian. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo. Ug hatagi kami
Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Mga igsuon, magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ng gibutan sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Hesukristo, mao kini ang iyang gikahimutan ug tuyo. Daygo nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Kay naluwas kita tungod sa kamatayon ni Kristo, sa ato pa napasaylo na ang atong mga sala. Pagkadako sa grasya sa Dios nga sa walay sukod gihatag niya kanato. Sa tanan niyang kaalam ug kahibalo, gipadayag sa Dios kanato ang tinagong laraw nga iya nang gibutan nga tumanon pinaagi ni Kristo. Ang laraw sa Dios nga tumanon niya inig-abot na sa hustong panahon, mao ang paghiusa sa tanang binuhat diha sa langit ug sa yuta ubos sa pagpangulo ni Kristo. Gibuhat ang tanang butang sumala sa laraw ug pagbuot sa Dios, ug diha kang Kristo gipili kita sa Dios aron maiyang katawhan sumala sa iyang tuyo sukad pa sa sinugdan. Ug maoy iyang pagbuot nga kita nga maoy unang nagsalig kaniya, nagsalig kang Kristo, magdaig sa himaya sa Dios. Mauusab ang mahitungod kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag kaninyo kaluwasan, mituo kamo kang Kristo. Busa, gipatikan kamo sa Dios, pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad, timaan nga kamo iyana. Ang Espiritu mao ang garantiya nga makadawat kita sa gisaad sa Dios sa iyang katawhan ug nagpasalig kanato nga muhatag ang Dios ug hingpit nga kagawasan kanila nga mga iya. Daygon ta ang iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, o Ginoo.
Unya miadto si Jesus sa tanang kasikbit nga balangay ug nagtudlo sa mga tao. O gitigom niya ang napulog duha katinun-an o gipadala sa tinagurha. Unya iyang gihatagan sila sa gahom sa paghingilin sa mga yawa o giingnan sila, ayaw kamo pagdalag pagkaon ni puntil ni kwarta o bisan unsa gawas lamang sa sungkod. Pagsandalyas kamo apan ayaw pagdalaglaing bisti gawas sa inyong gisulob. Miingon usab siya kanila, sa inyong pag-abot sa lungsod adto sa kasabalay sa nagdapit kaninyo, ug ayaw balhin sa laing balay hangtod mubiya kamo ni anang lungsura. Kung mahiadto kamo sa usa ka dapit diin ang mga tao dili mudawat kaninyo o dili mamati kaninyo, biyai kanang dapita og taktaka ang abog sa inyong tiil, pasidaan kini alang kanila. Busa nang lakaw sila og nagwali nga ang mga tao kinahanglan maghinulsol sa ilang mga sala. Ilang gihinginlan ang daghang mga yawa o gihaplasan nilag lana o giayo ang daghang mga masakiton. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong tubag sa Salmo, nagkanayon ta nga kusga. Wa ginahinomdom. Sa imong kaayo o katagin kami sa imong kaluwasan. Duha raman kabo kamo diha, wa day mo kahinomdom unsay tubag na to Salmo. Kamo diha wa sa mo kibaw, ang likto raman gyapon. Ginoo, pakitaa kami sa imong kaayo ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Sa inyong paminaw ang kalibutan karon nangandoy ba sa kaluwasan gikan sa Ginoo? Nangandoy wa? Ang atong nasod nangandoy? Ang inyong lugar, inyong barangay nangandoy? Dinis ato nangandoy kita kay way klarong drainage, mubaha dayon, anhira bagyod magtipon ang tubig. Dapita kita ni sa atong dapita di askurbang ato padong siyati puwerte yung baha basta kusog na kayo kay wa nay klarong drainage, maluwas unta taani. Og di lang dinis ato puwerteng daghanang lugar. Muna nangandoy tas kaayo, nangayo ta og mga tao nga maayo aron mo'y maghatag og kaluwasan. Kay pinaagi niining maong statement, dili makaluwas ang daotang mga tao, ang maayo ra gyung tao mo'y makaluwas. Lingi ay mong tupad ing na maayo ka, ing na maayo ka o daotan. Di gani ka maayo, di gyud ka kaluwas, makadugang kas kadautan. Kay dautan man, mao na kamong mga ginikanan o gusto gani mong maluwas ng inyong mga anak, maayo ilang kaugmaon, paningkamot mo pagpuyo og maayong kinabuhi, dili daotang kinabuhi, og magpunay mog away, purting dautan na gid ninyo. Nya unsa may kaluwasan sa inyong mga anak, sa inyong pamilya. Mao na kaning divorce, absolute divorce, wa kita muuyon kay wa man sulbara diha ang kadautan. Mura manug atong gipaundayunan ang kadautan. Gubo naman hinuong pamilya, imbis luwason ang pamilya, gubo na hinuon nya paundayunan ang kadautan. No, sige, kinsa maning maayong tao. Sa unang pagbasa, si Propeta Amos ningon,
magbalantay rakos mga karnero apan gikuha kos Ginoo aron mosangyaw sa iyang mga pulong. Dili ko propeta gyud, nagbantay rakos mga hayop, nagatiman rakos gikuha kos Ginoo aron magsangyaw sa iyang pulong. Ang una dieng requirement sa maayong tao, magsangyaw sa pulong sa Ginoo. Sige, lingay mong tupad, inadili ka maritis. Di ka maritis. Kay kanang mga maritis, ang gitsabwag ana pulong sa tao, dili pulong sa Ginoo. Dirisad sa atong ikaduhang pagbasa, may kayong pagkadiscuss ni San Pablo. Kinsa man ang pulong sa Ginoo nga maoy kaluwasan sa tanan o maoy sinugdanan sa tanan, mao si Kristo. Si Kristo ra gyud maoy sentro sa atong mensahe. Matud pa niya diri, giplano na nas Ginoo nga kitang tanan mahimong balaan og way sala pinaagi ni Kristo, mahiusa ta ni Kristo. Di ganita mahiusa ni Kristo, naa dayon ang sala, adili na ta maayo. Laktod pagkasulti, ang sala di ay maoy makapahimo natong dautan nga tao. Unya ang pagkabalaan pinaagi sa atong pagkahiusa ni Kristo, nya nahimo natang sinagop nga mga anak sa Ginoo, mao di ay ang makapahimo natong maayong tao. Lain na sang lingi sa imong tupad ing na nahiusa mo ni Kristo, ing na united mo ni Jesus. O kinsa may ma-united ni Jesus dinhi sa atong ebanghelyo, klaro kayo, si Jesus mitigom og mga tao nga gitawag niya apostoles, katong 12 ka apostoles. Mautoy iyag yung gihimong suod. Unsa may unang gibuhat sa 12 ka mga apostoles, mibiya sa ilang mga pamilya, sa ilang trabaho, og ang ilang kaugalingon, ilang gihiusa ni Kristo. Bisan asa si Kristo muadto, gasigi na lang gid sila kuyog, ilang gibiyaan ang tanan. Kamoron ni aman mo dinhi, andam na mong mubiya sa tanan og mukuyog ni Kristo. Kinsay andam, taas ang kamot. 1, 2, 3, 4. Ang wa mo biya, nahiusa siyawa. Ang dili andam mo biya ba, nahiusa ta siyawa. Sige, tagaan ta mong second chance. Kaya basi gatuo mo nga tiaw-tiaw ra ni. Tininood niyo kinsa ninyo dinhi karon ang andam gyud mo biya sa tanan aron mo kuyog ni Kristo. Tas kamot. Ani daghan-daghan na, pero naagya po yung mga yawanon. Nganong di man mo muisas inyong kamot nga nanimba naman gyud mo dinhi. Ito ko nung suwayan, og balik, ikatulo, last chance. Nanimba gud ta. Peligro kayo ni. Nanimba ta, pero di mo kuyog ni Kristo. Kuyaw ni oy. Sige, ready. Last na lang ni ha. Wa na ilaing chance. Kinsa ninyo din hiron ang mukumit nga sugod karon mukuyog na kitang Kristo, biyaan atong tanan. Taas kamot. Daghan ka esquire, wa mo isa. Duhara kabuk ang ni isa. Purti nilang kanta kunuhay, pero wa mo isas kamot. Ngano man, kay wa naminaw suwali, nagtabi. Tabi. Muna'y sakit nato usahay. May lang tang mo perform sa atong parts misa, labi na ning choir, kaning sakristan, puiralas mga buutan. May lang apil na mga lay minister o lectors. May lang og dana ni perform na, pero guwapa gani ang ilang part, tabi, di maminaw murag way part sa misa og mauna tungod mangguna kay di ta kamaong mobiya sa tanan. Concern kay ta sa atong self, sa atong mga interests nga personal. Munang di kasud ang interest sa Ginoo, ngano man ang ato mang personal interests
Mo'y atong tuyo pagsimba. Unsa may imorong personal interest? Aron matagaan kog blessing, aron malikay ko sa kadautan, aron mulampos akong pamilya, mulambo among pamilya, mulambo akong negosyo, matuman ang akong mga damgos kinabuhi. Personal na nimo. Biyain na. Kay pabiyaan as Ginoo, matod pang propeta Amos, nag-uma ko, nagbantay ko sa mga hayupan. Ako tong mga hayupan, gipakuha ko sa Ginoo. Mangingisda to sila San Pedro, tax collector si Mateo, gibiyaan nila kay musunod sa Ginoo, gikwaktang ang ilang personal agenda. Nya karon misa ra kita dinhi usa ra gini ka oras kapin, di man kay kakabiya, tabi to the max. Nya kanta-kanta dayon. Nindot pa kay voicing. Nga pasaylo ako ha choir, kay ako nagdako sa alagad yung ko sa simbahan nga choir. Sugod 1984 ako gyud nagtukod og choir. Second year college pa ko ato, di ko kamo mobasa ng pisa, bati kog tingog, pero gi-organize nako ang mga batan-on dito sa Kahugan nga mga wasay mga grado kasagaran og nanganha mi simbahas Guadalupe og ni alagad wa mi dawata sa Guadalupe kay bati kay migtingog, bati kay mignaong. Wa pagid may mga sapatos dito may gibutang sa langob sa Guadalupe kay kakahuyan pa man diha ngamong naong muhao man dito kay mura mamig mga unggoy sa Kahugan nga nang lusad ngadto mis langob sa Guadalupe for almost 3 years. Dito ra gyud mi gasigi og serve, maglakaw mig 7 kilometers every Sunday. Nya inigbalik another na sad 7 kilometers, 14 kilometers aron lang mo serve isip choir. Bati mig tingog, pero ang akong gisulti nila, bahala nagbati tag tingog basta nindot tag commitment. Ang gikan ato hangtod karon naa pa nang akong choir kanang The Streamers Choir Choral Group na mo na nay sentro karon sa choir dias Guadalupe. Adi lang ni pagpanghambog, pero ngako ba di ko gusto nga igo ratang mupakita nga ni simba, ni serve, pero ang atong kinabuhi personal lang gyapon ang interest. Kaming mga pare, ang amo ra gyung personal interest among sundon na musangko ra gyud mi sa kolekta, anha ra gyud mi kutob sa kolekta. Sige ra gyud ming ihap anang kolekta, siging pangilad sa mga tao usahay para lang makakolekta. Ana yung sa resulta sa parokya, mukaga ang parokya, musinaw ang pari. Labi na yung sakyanan sa pari, musinaw. Tanaw ninyo na ako ron, unsa man, nisinaw ko o nikaga? Nisinaw. Akong sakyanan, nisinaw o nikaga? Nisinaw. Kaysa una, multicabra na, karon inuba na. Yan, tanaw ninyo sa parokya, nikaga o nisinaw? Kusga. Mupalit pa mugslat o dili na? Kana mo na sakto. Kaya kung di sad mo mabalit og slat, kamo say musinaw. Mukaga ang inyong relasyon sa parokya. Oh, ana siya. Ako bitaw naghuna-huna gyud ko nganong ang gisugo ni Kristo ang una gid niyang gisulti siya mga apostoles ba. Tan-aw ha unsay unang gisulti? Og gitigom niya ang napulog duha ka tinun-an og gipadala sa tinagurha. Unya iyang gihatagan sila sa gahom sa paghingilin sa mga yawa. Ang unang misyon di ay nato mga igsoon ang paghingilin gyud mga yawa. Ilingi ay mong tupad. Ing na pila ka yawa ang imong gihinginlan gabi ing na kono. Ing na gabi ba nakahingilin kag yawa? Nya kita hadlok kay tagyawa, hadlok kayo. Sigig panguhaan ng mga tao nga specialized lang para sa exorcism. Hadlok kay ta, kurog-kurog pagyod og naanay yawa. Pero ang ato di ay misyon ug ang gahom nga gihatag sa Ginoo nato isip iyang mga sumusunod ang paghingilin og mga yawa. Makahingilin tagyawa kay gihatag na ng gahuma kanato, dili lang namong mga pari, natong tanan nga binunyagan kay mga anak tas Ginoo.
Sige, lain na sang lingi. Si mong tubad, ang di mo lingi, giyawaan. Ingna, manghingili na kog yawa ron, sugot ka. Ingna, manghingili na kog yawa ka ron, sugot ka. Nya unsaon paghingilin ang yawa? Tinaw kayo. Gisunod dayon ni Kristo ang requirement aron makahingilin tag yawa. Nawa ha? Sa to, paghingilin sa mga yawa o giingnan sila. Ayaw ka mo pagdalag pagkaon ni puntil, ni kwarta, o bisan unsa, gawas lamang sa sungkod. Pagsandalyas ka mo, apan ayaw pagdalag laing bisti, gawas sa inyong gisulob. Awa ha? Di ka mo salig sa kwarta, pagkaon, puntil, sa patong usa, ilisan. Sus, kung kita'y mo travel, di apay giguroy, di apay gisabong, kay purtig yung daghanang ilisan, di yun ta kalakaw, di ta kahimog activity, basta di ta magsigig ka problema anang kwarta. Pagkaon yun, kaon. Unsa may itong kanon, mag-outing lang, mag-outreach, kaon yun, kaon. Lamion yung pagkaon. Ana. Ako bitaw na lingaw sa kong tanaw ba mo social media, mo tanaw mo. Usas gipistahan karon ang budget sa pagkaon aning umaabot nga suna sa atong third suna sa atong presidente, si President sana Bongbong Marcos. Ibaw mo pilay budget sa pagkaon? Wa mo kibaw? Tanawa social media, lingaw gyud mo. Budget nila pagkaon ra na ha? 20 million. 20 million pesos. Pagkaon lang. Murabag ka naman kung suna, State of the Nation Address. Ang akong understanding, ana, musangyaw ang atong presidente sa iyang plataporma, gikan karon, o giyas ang hisgutan ang niagi, unsay past, unsay present plan, o future plan. Sangyaw na, ibanghilyo na, sa gobyerno, ibanghilyo para sa kaluwasan sa nasod. Wa mo igo sa kang Kristo, kay ang magsasangyaw ni Kristo kinahanglan dili kaayo particular about pagkaon o kwarta. Pero sila daghan man kay na sila mga kwarta ang motambong diha, mga congressmen, senador ug uban pa mga dignitaries. Purti man na nilang mga datua, sakto naman kay na sila sa kaon. Sobra na ganin ang ilang gikaon. Nganong mo budget pag yung dako kaayong budget sa pagkaon para lang musulti, para lang maminaw. Oy, pagdadala mo diag money, oy, unya tubig init. Total may mamugkaon dito sa inyo. Nya kanang budget nga 20 million, ipanghatag ka na dihas palibot nga naay squatter area nga way hapit gikaon. Panahon sa suna, panghatag ko mo dito mga pack meals, pila nay abuton ana, tag 200 ra man ang pack meals, kanang arang-arang og naong. Di ko no, 20 million divided by 200, ako ay lang nag mga 1 million tingali. 19 million divided by 200, pila? Pila ka buok ba? I-divide ko. Hindi mo kamao. 19 million divided by 200. Kisay makatubag ba? Ako pa mo ko, bugo mo ko ng math. Mahimo ng 90 million o 90 cross out. 90,000 divided by 2. Pila man? 45,000 katao nga pobre katong wa gyud hapit gikaon kanang naas mga sidewalks. 45,000 throughout the Philippines maka-benefit. Kanindot na ana. I-divide na nimo to 17 regions. Ang DSWD makapakaon sila during sa suna. Pila kay mapakaon nila? 45,000 divided by 17. Oh, okay ba? Kamo nila divide ana. Inka jutay ra man na pader. Jutay pero makahuluganon. Kaysa ila ra gina ditong i-display di man sana sila mga og maayo nya ipangyabo dayon ang sobra. Unya ang mga panos dayon
maoy kanon sa mga tao, magkabkab, mahimong scavenger, magkabkab anang mga linabay nga mga basura aron lang sila makakaon. Daghan kay nas atong Pilipinas ang ingon ana. Labaw na gyud og dili tag 200 ang pack meals, palit ka des Jollibee og kanang burger. Pila ra man ang burger? Ha? Pila? Wa na mo kong palit og Jollibee kay kana ganing uta naman lang ni akong ikaw. Unsa may kuan? Pila na? 100? 40? 50? Kanang burger lang yun ba? Labaw na yung anha ka mo palit anang sana to buy one take one nga burger. Pila man na? Tagpila ng buy one take one nga burger. Ana ba? Nya og imo nang ipanghatag sa mga tao, labi na gyud tong way gikaon og nagproblema, mangabkab lang anang basura, porting dakuan na siyag mahatag. Oy, kaysa ila na ditong tambong-tambungan. Ako pasaylo ako ninyo mga kuan na to ha, mga leaders sa nasod na kuan lang ko ba nagunahon na lang ko kamo manggoy mangluluwas gud sa ato gong nasod unta. Ipahaom ka nas Ginoo oy. Nga dili bitaw kayo particular nga kita ra gyud magsigig kaon ba 20 million just to eat. Pila ka na sila kabuok diya manambong, ibutang talag 3,000 sila kabuok baka murag di man sana sila kaabot og 3,000 diyang magsuna. Kita naman tas mga suna di man kaabot 3,000. Ambot og tagpila kay budget ana nila. Lisod oy. Pasaylo alang ko ninyo kay mga suod man sana na kong pipila diha. Ang ako lang ang pamaagi ni Kristo aron mahimotang maayo, mahimotang manluluwas ug makabuntog og yawa, detachment from all things and persons. Asa man ta mo focus diha ni Kristo. Unsay iyang kinabuhi, unsay iyang gisulti, kanay atong fokusan. Detach from all things and persons. Yuta, balay, kwarta, alahas, gadgets, detach from them. Detach. O gamito na nimo para gyud sa tanan, kaayuhan sa tanan. Nya all persons matud pang Kristo diri ug asa mo pasakon saka didto nya balhin sa laing balay ug di mo dawaton itaktak lang sang abog sa inyong tiil ayaw pamugos pasabot dili ta mulaom sa tao mulaom tas Ginoo. Kani manggong person tulo man ni ka levels, tulo ka levels. Ang akong nakatunan sa English, eskwela ko una, bisag bugo-bugo ko, kahinomdom ko nga naay gitawag og first person, second person, third person. Kahinomdom ba mo ana? Unsa may first person singular? I, ako, myself. Nya second person singular. He, she, siya. Third person ang second person, you. Ang nawabugo lagi dyan ko. Third person, he, she. Nya, kung imo nang i-plural, we. Muna first person, plural. Second person, plural, us. Or we, mo gyapon. Nya, third person, plural, they. Unsa may gustos Ginoo? Kalimti ng first person. Deny yourself. Ang first person ba? Deny. Kinsa may itong siguroon? The others. The you and the they. Sigurua ang you ug ang they pag-alagad, ayaw ang I ug ang we. Muna kita dinhi kaning pagpamaligya atong slots ang atong gialagaran ang you ug ang they. Sila kamo mo'y gialagaran nako isip inyong parish priest. Wa dili akong kaugalingon. Muna nakatukod ta ni mga structures para ni ninyo ug para ni satanan nga moanhi dinhi. Dili ni para nako. Ako pa jud ko muhigdaan ng kumbinto, wa gani ko'y plano. Ngano man
para na ninyo o para nila nga moabot din hipohon. Gibutangan ta nag-elevator para na ninyo o para nila nga di nakatarong og saka padong sa taas. Pero ako, why problema? Di rasad ko interesadong musakay anang elevator. Pero pasakyon, sakay sad. Bahala naglungon usahay ang isakay diha niya gatungtong sa lungon si Padre Siano. Ay lisod man sad alsahon ug ato nako magpuyo sa third floor ato kumugahi dito. Lisod sad alsahon nga agis hagdanan. Ana nalas elevator. Di na mo'y particular nato ang self, but the others. Love your neighbors as yourself. Muna hinaut unta, mahimutang manluluwas. Kung ato na ning sundon, if we can detach from all things and persons, we can cast out demons. Mahinginla nato ang tanang mga yawa, basta dili na ta magsigig higugma sa atong kaugalingon o sa mga butang sa kalibutan. Higugmao nato si Kristo, sundon og alagaran nato si Kristo ug ang mga tao nga iyang gihigugma. Muna iyampo nato ang atong mga leaders, labi na dinis atong nasod, nga most Christ-centered unta sila, dili unta self-centered or world-centered. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, mudangop kita karon ngadto sa Dios ang atong langitnon ug mahigugmaong Amahan, ug mapaubsanon kitang muingon, mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa simbahan, sa tibuok kalibutan, magpabiling abli sa paggiya sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa kanasuran sa tibuok kalibutan, inaghat sa kaligdong, maglingkawas sa mga kabos gikan sa kawadon, ug magwagtang sa tanang paagi sa inhustisya, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nagdumili sa pagpamati sa Ebanghelyo o naninguha sa pagpahilom sa simbahan, nga maabli ang ilang mga dalunggan alang sa tingog sa kalinaw ug ang ilang mga kasing-kasing alang sa makanunayong presensya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton, mga idaran ug mga huyang ug ilabi na sila nga himalatyon, mahupay tungod sa ilang kasayuran sa naghingapin nga gugma ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan,
Pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pag-aampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pag-aampo. Nga ang mga nangamatay matuuhon, makaangko na sa ganti sa kinabuhing tunhay, dito sa langitnong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Dios among Amahan, ikaw ang among kalig-on ug panalipod. Busa dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan, og himua nga kining Eucharistia magtabang kanamo sa pagtubo diha sa kasantos ug sa pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo, kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen, nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon, ug sa iyang pagkabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing way katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit,
nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo.
Namdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diya sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, Mirifel Rubin iyang kaabag nga mga Obispo, og sa tarang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon ug kadto mga nabiktima sa mga gubat ug mga kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos.
Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ang nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat namo sa misteryo ni ining Eucharistia, himuang ang imong makaluwas nga gugma magatubo kanunay dinhi kanamo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mangluhod alang sa pagampo sa sugbuswak. Langit non namong amahan, imo kaming gimugna ngadto sa imong dagway o kasamahan, imo kaming gisagop isip imong mga anak o gigiyahan pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Nagaampo kami karon alang sa katumanan nining among paningamot ang sugbuswak, usa ka mabulogong hitabo nga nagalantaw sa pagmugna sa gisugyot nga mga diocese sa Danao, sa amihanang Sugbo ug sa Karkar sa habagatang Sugbo. Bukha ang among mga mata sa pagsusi sa heograpiya, demografiya, panalapi ug sa mga buhat pagtukod nga adunay kalabutan nining among damgo, aron kami makapabarog og mga bag-ong mga lokal nga simbahan nga mobansay-bansay sa pagpanlabot diha sa mga pangagamhanan og awtoridad og matinuoron diha sa pagpakiglambigit sa misyon alang sa usa ka sinuduhanong simbahan. Kining tanan among gipangayo kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Señor Santo Niño, Kaluig kami. Birhen sa Guadalupe, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa gahom nga makapapahawa og mga yawa. Mulihok raning maong gahom kon mubiya kita sa atong gugma sa tanang butang ug tanang tao, nya mosentro ta sa paghigugmal ni Kristo mismo. Nya ato narong tawgon ang atong mga kabataan, arimos atubangan, children 10 years old paubos, aron hatagan mo sa special blessing. Nya atong pasalamatan ang atong mga kaigsuunan nga mialagad nato karon, labi na gyud ang atong mga pimag, atong Eucharistic lay ministers, ang atong mga ushers and usherettes, atong love offering assistants, ang atong parish personnel, ang atong mga lector, salmista, sacristans, ang atong choir, ang Holy Rosary Youth Choir, o ang tanan nga mihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Felicissimo o Mrs. Celsa Cañete and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Sige mga children, ana inyong kamot ha, ana lang, amo mong bendisyonan. Atong i-extend ang atong mga kamot, mga igsoon. Langit nung amahan, mahigugmaon sa tanan, nagaday kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kang Hesus nga among manunubos, gibendisyonan niya ang kabataan nga miduol kaniya, dawaton unta niya nga mahinangpon sila nga miduol kaniya karon. Tanawa nga mahigugmaon kining kabataan ug bantay sila sa imong gugma. Magtubo unta sila diha sa kaalam ug sa panuigon ug sa kusog diha sa imong presensya ug sa atubangan sa tanan. Bendisyon ni usab ang tanan nga nagmahal ug nagalima kanila, ilabi na gayud ang ilang mga ginikanan. Kining bendisyon among gipangayo amahan, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Amahan namo nga sa langit, pagdayeg ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maygon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw,
ihatag kanamo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay. Hinunualo sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. San Vicente Ferrer, iampo mo kami. Atong hatagag masipang pakpak atong mga children. Children. Sige, panguli na mo. Binuotan kanunay ha. Di magsigig hilak. Nya ato sang pasalamatan ang tanan nga minghatag nato og suporta pinaagis pagpamalit og mga slots ato mga benefactors and donors. Ang atong update is BF Dag San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces nga slots para sa atong kumbinto na natayhalin nga 29,500 ka slots. Doon na pa'y 30,500 ka slots nga available. So wala pa natunga, no? Hapit na magkatunga ni sila. Yan na ay 16 slot challenge ani, matag 8,000 per challenge, nakadawat na sa tag 106 ka challenge. So padayon tagpalit aning maong mga slots. Yang atos ang special slot nga Mother Mary's Healing and Deliverance MMHD para dito sa Kapilinya de Fatima na natayhalin nga 4,106 ka slots, 3,471 nga nahalin dinis atong parokya o 635 ang halin dito sa Kapilinya sa San Remigio. Naanalay na hibilin nga 1,894 ka slots. So ato ning hotdog palit karong simanaha kay murag gamay na malang kay ni. Nya 20 nasa tani 20 slot challenge nga tag 20,000 pesos per challenge na nasa tay nadawat nga 19 ka 20 slot challenge. So atong pakpakan ang tanang namalit natong slots. Salamat kayo. Padayon sa tang mudawat, additional nga mga investment slot para sa atong DSAP, tag 500,000 pesos per slot with 25% interest per annum. Niabot nag 201 ka slots ang atong nadawat niini. Pakpakan nato ang namalit sa DSAP. Salamat kayo. Karon last day nato sa paghimo og mga signature campaign para sa katong against no to absolute divorce bill unya yes to marriage and family. Ato na siyang kana ganing katong wa pa makapirma, pamirma mo, pero kausa ra gid ta mo pirma aron dili magkadoble-doble. Nya padayon mo sunod sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod aron dili mo masaag sa inyong pagpadala og mga kwarta kamong online parishioners. Anhi din hinato ipakita ang atong official contact numbers. Unsaon man pag-ila nga mao gini atong YouTube channel, ang pangalan Padresiano Ubod. Nya tan-awa ang subscribers nato karon niabot na ni og 196,000. Unya og makita na nimo tan-awa dayon sa atong screen inikanta sa offertory song og sa final song. Anha dia i-flash ang atong official contact persons, contact numbers o account numbers. Kana lang gyud sonda. Ayaw pagdawat anang ubang mga lahi ana kay scammer na siya. Ato lang na silang likayan. Nya nga ato sang official nga Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Paris Liluan. So kini nga maong kuan page mora sa inyong tan-awon diha sa Facebook nga platform nato. Salamat kay sa inyong pagsuporta.
Ang ato ding YouTube na ata ni monetization sa month of May nakadawat ta og 131,000 pesos. Ni us-us na siya gikan sa 139 mating itong sa April. Unya ang sa June wa pa ta kadawat basig ni saka-saka baka ha. Nya karong July atong paningkamutan nga mosaka. Unsa may makapasaka ani og magsige mo og follow. Sige mo like, share sa atong contents aning atong YouTube channel. Kung ano man sa ni, pulos naman ni nato humili. Dali ra ninyong sundon, makat-on pa mo, ma-reminded mo sa ato mga wali. Salamat kaayo sa inyong pagsuporta sa atong simbahan. Nya doon na sa te pasalamatan nga nagsuporta sa ni nato, nya ning kuan sila ning sana offer of employment ang Cebu General Services Incorporation nga naa ni sa ES Fortuna Banilad Mandawi ang ilang office na urgent hiring for production operators. Naa sa murag na gi-post diha o kaning atong gi-flash sa screen, screen lang nini sana screenshot lang ni aron makasunod mo sa kompleto nga qualifications o ang pamaagi unsaon pag-apply aron ma-appeal mo niining mga kuan employment opportunities. Salamat sa mga midala sa inyong mga bata dinhi, mga children ninyo. So parents and guardians, thank you very much. Padayonon ni nato ang pagdala. Ato karong i-recite ang atong motto sa pagsimba. Ready? Go! Visit is the church, and the best activity to participate is the Holy Eucharist. Pagpaka na to ang Ginoo ug ang atong mga kaugalingon. Ayon mo kalimot sa inyo sang special love offerings para sa atong upkeep sa parking areas ug sa atong mga CRs. Manindog para sa final blessing. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausab kanimo, og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.